So, karon patay iba siya kung sa sunod. Pero bago ta mga haon, kinay gamay. Siguro sabay informal mga din. Matay kita sunod na program. Pero siguro ihatag ako sa una ang ikasal, no? Mga message lang bago isip mag-welcome, no? Eh sila may tungod para sa tuwa, para makaplas ka na lang, no? Bago mo ato sa laing bahay, no? Sa next episode. Sa may musulti sa inyong duha. Ikaw, una, diha, lalaki. About Right, mga message yun. short message lang, no? About ako ang kaduwang pagtali sa kasal, no? Salo na sila sa Salamat sa Ginoo. sala ng bayan, no? Araw po, Strong. niya na karoon mahinang part na din na nakasal na yun sila sa bahan. Isip ang iyosa, no? Sa makiayon. Na-surprise ang dala. Ako nagpasalamat na umuman ang kasal sa simbahan. Salamat ako sa inyong pag-attend. Kung wala ka mo, Tira naman dito daw mo. Ayan, palayo, Gin, padool, Gin. Ayan ba, ano? Ito, kadapit sa tumoy. Tulog gang. mula sa tanan, may magtag. Nagpasalamat ko sa tanan na tambong sa among kasal. Nagpasalamat ako sa Ginoo nga nadayon-yon ang among kasal na ay sigara-gara. Salamat ko sa akong ginikanan Tatay Abner Mugangan, si Roberto Tucaris, si Lilia Tucaris, akong mga tiya o tiyo, akong mga bayaw o mga bilas. Daghang salamat kayo ninyong tanan. Sulti na ni mo ta, akong sulti. O, malagyan ko na akong isulti. Sige na. Daghang kayo salamat, Lord. Di mo kami giblisingan sa sakramento sa kaminyoon. Among naabot. Para mag-unig kulang. Para mag-kumpito. Thank you, Lord. Salamat. Katulang. Congratulations sa bagong kasal. Yay! Wala pa kayong kamay dyan. Palakpak! Celebrate. Hindi ka naan, mag-kiss, oy. Ikaw sa